tapo kay isa may ang kabandari ron kayo magitang mamalagi. Voluntaryo siya nga sa kuno yung manarapo. Ganahan ko rin sa mata kay watupos bahay sa puy manilhig. Dadani niyo basag manarapo kung siya. Pahiglo rin be. Ha? Pahiglo rin. Oh, mag-glory. Natos kusina glurin kay arong di man paglangaw. Dapat sa ugasan naglurin. Domingo ron palis na. Kablagan niyang buntag kay kabidyo kay Bisley Kado. Kaya Domingo ron ang mga on. Kaya nagdakad daw po ako ni Sud. Karong ko ni Sud. Dadas tiyang kauban. Dali ko na yung manarapo. Mukaglangaw to daghana nga mayra. Ala. Tapos sa. Ato dapat sa sudan hara-hara. Ato sa to ah. Magamazara. Baho. Tuso lagi ng buhok pero di mo kuhan. Paglangaw na customer be. Ha? Say mo doy. Kaon ka? Kaon? Kaya sudan mo. Pwede 20 doon eh. Miodo? Pwede na po. Ato doon na be. Kini mo kaon be. Ay, ako kay. Asan kita? Order na go. Lala. Duty malagi ko ron Domingo. O man pagizang mamamuli. Ninguban. Ato bikas. Nang volunteer si Jangas ako ni manarapos na misa kaya bug. Kaya daghan ko giwao nun basta Domingo. Kami nagani wadyo ko kaban ang mga anak sang mga pagumangkin o mga jud mungari kami ras kiya nabilin. Diyan awan naman kadto customer. Ngihiwa na ko ron sa mga laman loob sa baka. Kasi dyan nanarapo. Napukita po na kami nanarapo kuno si dyan. Dyan nanarapo sa lamisa kaya buong puno. Karon manghiwa po ko ron sa kuan. Kuan. Laman loob. A few moments later. Teman. Ano kaon? Ano? Ha? Kailan mo ka na? A few moments later. Mukaglangaw to daghana nga mayra. Ala. Tapos sa. Ato dapat sa sudan hara-hara. Ato sa to ah. Magamazara. Baho. Tuso lagi ng buhok pero di mo kuhan. Paglangaw na customer be. Ha? Say mo doy. Kaon ka? Kaon? Kaya sudan mo. Pwede 20 doon eh. Miodo? Pwede na po. Ato doon na be. Kini mo kaon be. Ay, ako kay. Asan kita? Order na go. Lala. Karon din maghiwa ko kuan. Naman loob sa baka na libro sa baka.
na dakwaan na ni siya. Kay mo na hiluto ng paklay. Sa pasig matinga mo na anak ko kameraman, naroon ka mag yan yung kupad. Pero pa rin tututuan ni ko sinali kung mga video ko ulit yung tripod. Tapos siya kay niyo ba ano na yung kaban karon. Then kameraman na libro sa baka. Kaya mo niluto na ako ka ng paklay na baka. Iwa ko paklay sa para paklay ukma. Ani maundaan kay kasi makasado kay nalagis kiya mag-ready na kay magkuhan mo nito sa kantin sa pikas tapos munisipyo naman po dito mura man lang po tayo agikan din na dakan ako hiwa na duha ka kuhan kaya po ko para kuhan na para balbakuha kaya yung bilibidaan kay kuhan na malagis kiya kasi di pa niya makauli ganihan naluwi lamang kong kiya kaya dito ka sa Diyos na 5 kaya di ko magpabilin ito naman may luto day panis naman para yung may tagluto ano ako nang sakto na day Bagi na? Wah, isang laman loob sa baka. Laman loob. Why luto man? Ay, kapuin na rin yung mana. Wala ko kaya? Wala lagi. Tilapia rin kami, Spe. Nakoy, nagmay na tilapia to. Nabaite. Wades madam. Anday. Tani uli. Ha? Tayong uli. Ning uli. Ning uli. Le, talong. Talong. Wala ka makabaho ya? Wala lagi. Talong dagat. Wala ka na tahan? Talong. Sa to'y pangan amin ay. Ano yun? Oh, pait mo ni. Karoon sa Nasa ka kato. lang sa baka. Sa kato ni. Sayuti. Sayute. Sayute. Tambog. Iwa ko sa kan ka rin. Carrots. Laman loob. Carrots gadikit. Para paktay ni Ugma. Anong sigahan man? Ikaw magsiga. Dang. Ting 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 ting. Di arag makahilak. Sa to'y pangan anay na maglibog manggod ko. Sibuyas, nga na maglibog man ka. Sibuyas. Sibuyas at Mumay mani. na. Sibuyas Mumbai. Masarap yung kami na. Tulungan na halong na ito bang? Tabunan ng kamera. Hoy. Ano ito ba? Iya, masamad ka. Ito ka na. Nasa ito ba rin yung videohan? Gulay na po yung gihiwa na nasa paklay sa YouTube. Kuhan, karot. Tapi ang dami gulis kiya dali ron. Ay, hiwa pa man ko. Kaya para umamariti na. Kaya dahil napastiya uma, mutuhan ako, basta rin kinagamit. Ito ko. Ayaw ipaskiya, ipo ka sa zugan niya. 4 to 5 pa. Sabi nyo, diba? Okay lang ka ka. Para dito ka nakatulog ka ron, o ka nakauli. Kamiling uli, kaya nanganda pa mas amang para umaga. Dinaugma. Mabal pa ka uma? Asan sa dinaugma? Lunes manok ma, magluto ng bukuhan niya. Ano siya? Mas mama, di na kamuban. Tapos mama, mobile pa ka din na. Muban. Gina? Gina? Ipang na? Duty man lagi ko ron Domingo. O man pag isang mamamuli. Ninguban. Ato bikas. Ning volunteer siya nga sa ko ni manarapos na misa kay abog.
Na kay daghan ko giwao nun basta Domingo. Kami na dani wa jud koy kauban mga anak sang mga pagumangkin mga jud mungari kami las kiya nabilin. Diyan awan naman kadto customer. Ngihiwa na ko ron sa mga laman loob sa baka. Kasi dyan nanarapo. Napukita po na kami nanarapo kuno si dyan. Dyan nanarapo sa kanisa kaya buko no. Karon manghiwa po ko ron sa kuan. Kuan. Laman loob.